Ako. Oy, kuya! Ano yan, kuya? Gumagawa kami ng ng bahay-bahayan. Oh my God! Wow! Bahay-bahayan, kuya? Oh, ito ang Kuya Jose. Oh. Kuya Jose! Parang hindi ka marunong bumanga na. Maging balay para Para hindi na to bungkago na. Ay! Mao na sila naghimo og butangan ng trapal nya magdag trapal. No! God, please, no! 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 Asag trapal lapit. Asag trapal. Way trapal. Nge si Jinel kay wa gipli. Bale pagi Jinel. Play oray. Play deh. Dara sila nagpaabot. Kaya init ko no. Way doog-doog diha. Oh, at bang sila ha. Dara, nga taga Cebu ni, taga Cebu. Si Bukid lang gihapon kay Danaw Bukid man to. Tara, ayaw mo gisakyan. Oh, dara si Ha? Hansi Boy. Undol. Mga kini ang mga chef boy logro. Mga chef boy logro, nandito na ang mga chef boy logro. Wala putol-putol. Chef boy logro. Ayos. Pakir, pakir. Ano na tayo no, chef? Inasal manok. Inasal na manok? Ikaw, chef. Assistant chef. Ano assistant? Bangus lang. Bangos ang lutuin mo. Basin buhi pa na. Kalba kayo. Bangos, lamig kayo. Hindi ka matid lagi. Tapos si ano? Si Boy. Boy Bahay. Si Boy Bahay. Boy Bahay. Puntahin natin si Boy Bahay at tatanungin natin si Boy Bahay kung anong ginagawa ni Boy Bahay. Boy Bahay. Belinda. Ay, katawa Belinda. Shout out ni Belinda. Musta man? Okay, yapon, papa, yapon. Sana all. Okay, kayo. Pas direct ni Banday. Nagdugdog, yate. Dugdog, guys, Rodrigo. Ha? Dati ka kudra kita man. Yang igagaw na pod. Nasira, puglan. Ato na to ang mga ship boy logo. Tapi na isupa na nimo lang. Saman. Dili gagmay. Gagmay man. Ganan magsaba paglain man. Gagmay man. May. Pare na magkapunag dilisig ba kay. Kuan. Tugod lang ba tigil na. Why are you running? Why are you running? Give your meat a good old rub. Yeah, boy, oh me. May gani, wala pa yung naka-idea diri nga magkuhan o lindot,
Ganyan, bungkag. Chef, sama ni chef. Sigam lagi chef. Nga, Oh, hell no! nga na, magid na, pasigahon mo gid na. Di ba mga chef, pasigahon gyud ang kuan? Ang iluton para lami kayo. Oh. Grabe, ibudbud ang sabaw. Apa dah sa tabi? Yang payag ko panhuman ang payag. Kamo sa tanap. Papanahuman ang payag. Inadlaw man ang bang. Mura mag dito na ta mauli. Inadlaw man na siya. Ha? Inadlaw ko na pugir kay hinay. Hinay, oh, hinay. Inadlaw man. Hinay kay inadlaw. Time dai, time. Ah, hiniwa nila ang manok. Naon. Paano hiwain ang manok? Oh? Kulba kayo ba? Anaon daw paghiwa sa manok. Wala gikulatang manok. Kulatay. Mura. Mura sa bihag oy. Ah, My foot! What you gonna do? grabe, ang galing. Binali yo. Binali niya ang manok. Ganyan pala ang gagawin sa manok. Baliin. Baliin. Patay, Rika. Oh, binali oh. Galing talaga oh. Dili lagi kung mas live. Busy kay Panday. Baliin na. Grabe, luto naman lagi na lagi. Luto no. Oh, binali niya. Anong susunod na gawin? Marinitin? Isog ba? Pwede naman sa kilid. Dito dapit. Ano masasabi mo sa mga chef natin, te? Gikatawan. Mga master. Sana all. Gikatawan ang mga chef. Napaw. Ito may uling po doon. Ibuhod ang uling, ibusbus. Ang dalaga, wala ligo kay hadlok maitom. Hadlok pa daw ang keratin. Hadlok madawat ang kuan. Sunod na. Ilagay ang manok.
Asa mo malingkod. Atunan mo. Hindi ko magay-baboy. Ini. Kubin mo, kubin mo. Wow, tagim team. Lamig kayo. Oh, Wow, sarap. sarap. Yummy. Yum, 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 yum. Bangos mo, buhay pa. Oh. Buhay mo. Buhay pa daw bangus. Joker kayo. Akala ko seryoso. Buhay pa daw manok, buhay. Bangus day. Balihin mo na. Patis. Hindi, suka. Piyan sabok. Dako. Ah, tabi naghunas ani mawa naman ay naghunas. Ano sa tubig? Di ba nagsugod sa hunas? Mawa mo palit ano ko mi usa mo yan, lubong mo. Dilo mo kon. Ugma, bagihan mo may makaon ta. Na, yang kon yo. Agad. Na? Pikas dugay na. Sunog. Sa una pa na dugay bata pa.